Kadako sa ipikto sa balita nga walay klaro. Kakuya Magandang hapon yung mga alpakulapo. Nakabaksin na kami sa Kaiser sa complex sa Mandawi. kadako sa ipikto sa balita nga walay klaro. Kakuyaw sa ipiktos COVID vaccine sa mga tao. Mga tao na hadlok sa bakuna nga itusok, kay wala pa hibaw-i basin unyag matiuro. Kay daghan ang misulti mahimo kakunong sumbi, pastilag matinuod kitang tanan mo atake. Apan tungod sa panahon mga tao na'y hadlokon, kita kuno magpabakuna aron sa COVID immune ka. Natingala ang katawhan kay daghan pa ang nataptan sa COVID sa kalibutan, bisan sila nabakunahan. Kadako sa ipikto sa balita nga walay klaro. Kakuyaw sa ipiktos COVID vaccine sa mga tao. Daghan na ang nagtuo nga ang vaccine delikado. Ang uban sa misulti nga kini makaayo. Labi na nga misaka nagka-COVID midaghan na. Puno-puno ang tambalanan sa karsada na mulinya. Daghan karon ang milinya kay gusto nang magpabakuna. Bahalag unsay resulta kung masumbi man daghan ta. Dili na taon ya mahadlok kung sa COVID mataptan pa. Manggawas ta sa karsada ug sa kamot magwara-wara. Kadako sa ipikto sa balita nga walay klaro. Kakuyaw sa ipiktos COVID vaccine sa mga tao. Kadako sa ipikto sa balita nga walay klaro. Kakuyaw sa ipiktos